kayo ng kapunon, Lord. Amo kang gituboy nga ikaw ang Diyos nila pinagdamhanan nga naghimo sa langit ug sa yuta, Lord. Salamat kayo ng orasan, Lord, nga ang imong mga piniling katawhan diri nga dapit sa lungsod sa hallelujah. Bilya, salamat kayo, Father God, na imo nang giablihan ang ilang espirituhanon nga hunakuna igdulungog, Lord, ilang kasing-kasing. Salamat kayo, Lord, nga nasabtan gyud nila sa tumang kasayon ang imong puno, Lord. Salamat kayo, Father God, daygon ka sa walay katapusan, tanang dungog maya kanimo lamang sa ngalan ni Jesus. O inana mga igsoon, ang pulong sa Ginoo mga igsoon, kanunay ning gisangyaw dili lang kay kamera nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, daghan pud nga nagsangyaw nga lain nga denomination dinhi mga igsoon. Ang unsay gisangyaw mao ang kaluwasan. Kay ang kaluwasan mao gina importante nga maluwas ka, maghinulsol ka sa imong mga sala. O sa among mga sala nagahinulsol naman ni kanunay sa katong wala pa nakahibalo sa kamatuoran, ato gyud hinulsolan ang atong mga sala nga nabuhat gikan sa gamay pa ta hangtod nga dagko na ta, kay wala magitaw nga tawo diri sa kalibutan nga dili makasasala. Kay ang pulong sa Dios nag-ingon, kung may tawo nga nag-ingon siya wala siya isala, kanang tawhana bakakon na unya kung sa may tag-iya sa bakak mga igsoon mao ang yawa mo nga dili nato itugot nga ang atong kinabuhi mailog sa yawa. Kay ang Ginoo hapit na mobalik si Jesus, mao nga sa dili pa siya mobalik atong hingagawon atong kinabuhi nga mamati ta sa pulong sa Ginoo nga atong ikinabuhi pod mga igsoon. Di na kay igo lang ta mamati, kundi bisan pa ang atong pamati ato pong ianam-anam o kinabuhi mga igsoon. Bariha po na sa among mga igsoon, kung kamo nakadungog ani, pero mas una pa mi nga gitudluan po nga sugo sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo nga among ika-share amo po kining makinabuhi. Kung kini kanunay na mong gipasalamatan sa buhi nga Diyos, kay kita dili man ta perfecto, at least nag-share ta sa pulong sa Ginoo, naninguha ta sa atong kaugalingon sa pag-usap-usap sa atong tibuok nga pagkatawo. Namo na mga igsoon, kay nag-ingon diri sa Buhat 3:19. Busa pag hinulsol kamo o balik na sa Dios, aron papaso niya ang inyong mga sala. Kung himuon ninyo kini gol himuon ninyo kini, mao na nga ang giingon sa Ginoo na lamang tinulsol. Mo na nga nakahibalo ko mga igsoon nga ang tanan nga mga tawo nakadungog sa pulong sa Dios, siyempre nakahilulsol po na sila sa ilang kaugalingon. Pero dali nga dapit kay labay-labay lang ang tawo na ako'y uban nga wala pa nakahibalo no sa kwan nga unsa di ay ang atong pagkinabuhi si Ginoo pinaagi sa paghinulsol o dawaton si Jesus Christ na atong Dios ug manluluwa sa atong kinabuhi, mahimutang anak sa Dios. Gusto mga igsoon kanang mauni karon nga magpadawat ta punta sa ngalan sa Ginoo, kay bisan kinsa nga mutawag sa iyang ngalan maluwas ug bisan kinsa katong mutuo sa anak sa Dios, himuon yang anak sa Dios, mutuo ni Kristo Jesus. Dili ta pwede mo adto magampo sa Dios kung dili ta mutuo ni Jesus Christ. Ato siyang dawaton nga atong personal nga manluluwas. Tingon ani lang ka sayon mga igsoon, o ako mong yun nga nakadungog na kinasing-kasing po ninyo nga dawaton ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo maumani ang Diyos. Kaya nag-ingon siya nga sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Diyos ug ang Diyos pulong. O mauna nga kining pulong niya sa Biblia mauni